Moabot sa 201 ka mga persons deprived of liberty kun PDL sa Cebu City Jail Dormitory ang hingpit nga migraduara sa Alternative Learning System kun ALS sa Department of Education kun DepEd kaganiha. Ang maong mga PDL milampo sa elementary ug junior high school. 62 ang migraduara sa elementary samtang 139 ang sa junior high school. Miuban sa espesyal nila nga adlaw sa ilang pagtungha maong ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Usa sa wala palabya nga motambong sa kalihukan mao si Nanay Maria Teresa Damalo, 63 anyos nga taga-barangay Punta Princesa, Dakbayan sa Sugbo. Ang iyang anak, usa sa nakapahimulos sa ALS sa DepEd sud sa pasilidad. Wala kalikayin ni Damalo nga makapatulo siyang luha sa kalampusan sa iyang anak sulod sa bilangguan. Kasong may kalambigitan sa ginadiling drogas, ang giatubang siyang anak sumala ni Damalo ug tulo ka tuig na kini niya nga wala gikauban. Naglaom siya nga makapadayon sa senior high school ang iyang anak sa bilangguan, diin plano ni inyang pagkuha sa curriculum nga masubay sa engineering. No, wapag yan po yung 27, mag-28 siya karong October. Sa ako, no, 3 years naman na siya, ma'am, no. Pero until now, hindi ko pa natanggap nangyari sa kanya. Pag, dalawa lang kasi sila, eh. Kaya nga pag every dalaw, nandito ako, kahit umabsent ako sa trabaho, basta magkapunta lang po niya. Masakit. Sorry kayo, ha. Kayo lang. Gidaig ni Jail Chief Superintendent Neil Avisado, ang direktor sa Bureau of Jail Management and Penology kun BJMP7, ang mga PDL sa ilang kalampusan. Sanglit dili usab sayon ang mag-focus sa pagtungha sulod sa pasilidad. Sa umaabot school year, posibleng magbukas na ang pasilidad og senior high school alang sa mga junior high graduate. Mapasigarbuhong gipahibaw ni Avisado, kaubay-ubay usab ang mga PDL kaniadto sa bilangguan ang nagmalampuso na sa ilang tagsa-tagsa ka mga trabaho human nakapahimulos sa ALS sa pasilidad. Buot pasabot ni ini, dili babag ang pagka-PDL nga mulampos sulod sa pasilidad nga makasulod og trabaho. Apan giangkon hinuon ni Avisado nga nagpabilin hinuong problema sa ilang mga graduado nga PDL ang makita og nindot nga trabaho sa higayon nga makagawa sila sa pasilidad. Sana dito sa 7 ay ma-extend yon at mabigyan namin ng kumpleto na edukasyon ang aming mga PDL from elementary, junior high, senior high, up to college level. How about TESDA? Sir? How about TESDA? Yes sir, we have that marami kaming programa ngayon na in partnership with the TESDA ng mga training skills enhancement program. Marami na hindi ko na may isa-isa pero talagang epektibo at produktibo sa lahat ng PDL na dumaan sa facility namin. Kini si Angel Coffee Sanyal alang sa My TV Cebu.